iya atuh ade ini. Abnormal menday ka. Unsa man atong gari diri? Para maatuan ni buang atuh ani kuaon. Motor target lah Pai, langsung klik pai, hindot nak pai. Orang saya bahala. aku bahala. Ayo stay ko ako na lang Aku ra lagi. Dapak ra mo. Aku ra bahala, aku ra bahala. Dapak ra mo dira. Dapak ra mo dira. Aku ra bahala. Pak, butinya suruh butinya. Dapak. Ya, Pak. para Oh. Umay katangaan yung mga gakamang manung ni mga tawanan ni. Sering suti. Kasulang anak. Pagdali ko no. Ta. Anong gakamang man mo dira? Gali na. Ingat ang pagdali mo. Ingat ka magkamang. Ingon di ko gakamang. Ay, dili. Ingat ka magkamang, mi. Ato gikan o. Sorry. Pagkadugayan ninyo. Nangantawa o. Kamang. Indot ra. Ganahan na magingani mo to. Kanira? Bati indot to. Kanira? Siguro ito iya ni sa. Klik. Ay nagpungutaan na kisalay tagiya. Kita na tagiya ani. Iya, ato ade ni. Normal menday ka. Unsa man atong gari diri? Para maatuan ni buang atuh ani kuaon. Unsa man diri mangawat man daw ito nya. Pagkabugo ginon ninyong duha tanga gid kay mong duha. Hindi nato di. Wa ka nag-ingon dito kaniya. Gani. Ingon ko nate bago motor. Ingon ka mo suroy rata diri. Di ni ato aki wa nato ni palita. Ang kawaton kay nato. Atuan na ni. Ug dili pa ni atuwa. Wala yabi. Nayabi atuan ni. Atuan na ni. Atuan na ni. Atuan na gini. Pag-sure. Dugma ako na. Sige. Kabalo ikaw mo drive ana. Kabalo. Sige sakay mo. Pagkara mo dira. Okay. Sige na. Isa. Sorry. Pagdardi, kabalo ka mo start ani. Wala na mo gion. Go, tanga. Andar na. Sige tao. Sige. Buang dili man. Sa mangyod kabalo ka mo drive dili. Di ako be. Dili lagi. Ikaw. Sige. Dali. No, sige na. Nakalimutan mo to. Wala man. Mani. Bulungan ang kran. Kran. Kari. Jara. Oh, kana. Sige, kran. Bantay. Kran. Hindi man. Tira. Oh. Sige. Sige, duot.
Wala ni Tindo. Ang sama na to ni. Ada ni guru ang krang. Kasi mo andar ni. Kani andar man gani uga. Kaya masuk ko. Wala dili mo andar, wala. Wala guru gasolina. Gasolina. Kasano? Gasolina. Di. Kani mangkot. Wala may abiyanan diri. Kani lagi. Kasi mo ang gasolina. Dito ba nga natin? Uy, Benson, sabi mo? Balo, nara ko gipislit diri. Nara na mo gasolina. Pandara. Dagan na lagi gasolina. Sige, ato na. Dali, sige, ikaw drive. Hindi ko kabalo mo drive. Kabalo? Hindi ko kabalo mo drive. Kani, dagot para pa. Sige, anak ako. Tanga, di magod mo andar, good. Kari dagang pikas. Pikas. Di gyapon. Andar, guba ng guro ng motor. Ano, guba? Guba, naral tayo abi. Misiga. Misiga raw siya. Andar. Ulita, dalo na ito niya abi. Ulita kayo, di man din na mo. Ay, isa. Swato na nato ni. Kada ulita ana. Go na po ka. Kadaog mo. Buyuro na to. Sa gamit inyong kuan. Buyuro. Sige, kuanan ninyo giya. Saan man eh? Pagkuan. Sige. Iduot ko no. Itulot. Sige, buli ah. Butisan ni Andar. Buang akong ditulod gitu. Buang nimo uy. Sige, ditulod. Asa iliko? Atras. Ang uy. Dito na tayo dito. Sige, iliko. Sige. Dito. Sana mo. Dali. Sige. Buba mo din. Sakay. Ako sakay? Buwan isa pa man dyan ako. Matulog ko diri. Sige. Tulog. Saan nga? Tulog? Ayaw ko dito. Ayaw ka dito ito, Brad. Uy, pagkaarong diha. Atong bata, huy. Kadingdot. Yati na gikawat yun ang uni. What's up mga do? Kumusta mo? Narapa mo diya, narapa mo dire. Time to shout out. Shout out tayo ko ni Engineer Fit Vidal Zamora diya sa may Australia. Shout out po tayo ko ni Brad Jeff Lee. Dira sa may asan siya dapita? Dili ni China. Dira ni dapita sa may Kuwait or basta diha sa gawas diha po, gawas sa Pilipinas. Shout out kong John Mar, ni May Garonita Faburada og ni Melogen de Jesus from Mabinay. So shout out ninyo. Guys, pud mong kalimot og follow sa atong mga amigo Kulas TV, Bugs Vlog og Merix Vlog. Og shout out po dai kong Rica Jane Avenido. Shout out po sa ato ang mga staff dira sa fire department sa Himalalod. Shout out especially to Sir Jason Ojales, Henry Llanera and Sir Tubaga. Daghan kayong salamat sa pagtanaw ninyo guys. Salute! Shout out sa tanang mga taga Dalakit. Shout out sa Palawan Pawn Shop. Daghang salamat. Sa moro to mga do, dinhi na lumikutob, dinhi na lumitaman, dili na migukod sa tao kusog mudagan kay sa Himalalod vibes, dire always happy.